So, ang pagsakop ni Magellan sa Espanyol, I mean, ang pagsakop sa Espanyol sa Magellan, ang pagsakop sa mga Espanyol sa mga Magellan diri sa Pilipinas. Excuse me, sir. Na si Ayan di Plautog, sir. Oy, yes ate, naadri ate, why man? Nara ko'y tuyo niya kadali, sir. Ay, okay te, no problem te. Ayan, di plautog na imong mama. Ayan. Kasi tong brief nga nasa CR. Ohoy, Imo to dili. Uy, brief to ni mo yun, uy. Sam na yan, sam na mong brief yan. Iyasa sa buhang mga ni mong brief. Unsa mo ka mo, oy? Nagklase pagay ko? Ang ganda ni mong brief. Sama na, uy, mong brief. Kinsa lagi tong brief nga nasa CR? Ha? Wani mong brief ba? Ikaw ba yung last na ligo? Teka, yan nga natin, klaro kayo. Ang ganda na yan. Class, quiet. Kaya para may bawaan na to kung kang brief pa na niyayan. Unsa nga brief? Benten. Klaro kayo, imuha man to ba? Ahoy, bintay Ha? mo, halika na yan. Lama kayo. Ahoy, lama. Ikaw ba? Pataka lang yung kagbutang si mong Unsa brief man kung man lama? imong ligo. Ha? Unsa mo tong yelo nga lama si mong brief? Unsa lagi na yan, ang lama. Unsa to? Tugan. Unsa tong yelo nga lama si mong brief? Unsa daw yun, uy. Matugan ka dili. Ayan, ang kuna na na. Unsa tong yelo ba? Ang kuna na na, Ha? kunang lama. Unsa tong nga lama?